Election period magsugod na karong Domingo kung asa suspendido na ang permit to carry firearms o security escorts. Karong Domingo na Enero 9, epektibo ang election period kung asa makitaan ang wala og tuong nga COMELEC checkpoints agi ipatuman sa gun ban. Sumala sa Commission on Elections sa Zamboanga City nga sugod sa mong adlaw, suspendido ang permit to carry firearms sa tanang lisensyadong gun holder. Balik sa kampo usab ang mga security escorts nga naka-assign sa mga politiko, negosyante ug ubang personalidad. Dili usab otorisado ang mga security guards nga magbitbit og armas sa ilang agency, gawas lamang kung aduna kini pagtugot gikan sa COMELEC. They are not allowed to have bodyguards without COMELEC authority. So kung gusto nilang magka-bodyguard, they have to apply for certificate of authority from COMELEC. Yung application po natin is online. Meron po tayong Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns sa Manila. Sila po yung mag-a-assess.